Ang ulo sa mga nagbagang balita, weather forecast. Ang amihan nagdala og bugnaw nga panahon sa pipila ka rehiyon sa Pilipinas pinaagi sa Shoreline. Sa local news, ang mga kabalaka sa Oro Multisector nga grupo gituki sa Productivity Forum. Clarex nagpakita og dagaan nga interes sa Chacha Drive. Gitangtang sa CDP si Judith og Esparcia gikan sa pagkamiyembro niini. For the national, ang DOH ni pasidaan batok sa 4-glutathione og stem cell treatments gikan sa walay lisensya sa mga klinika. Ato sa state visit ni Marcos Jr., ang Pilipinas gikatakdang mo finalize og usa ka rice deal uban sa Vietnam matud sa hepes sa DA. International, usa ka New Zealand member of parliament ang niluwat taliwala sa mga aligasyon sa pagpangawat sa tindahan. Entertainment, gipadayag ni Donnie og Bell ang ilang dungog sa pagka-star sa Closer You and I music video. Gitapos sa concert ni Mark Juan ang tingi nga kasinatian para sa GOT7 sa Pilipinas. MMA, si Denise Zamboanga gikatakdang makigsangka alang sa autumnweight title batok sa Stamp Fairtex. Ang Euratics andam nga moapil sa umaabot na WBA 3x3 nga kompetisyon. International feature. Pula, itom ug purpura ang nangibabaw sa talan-awon sa uso sa Emmys. Trivia, unsay hinungdan sa pagkidlap sa mga bituon? Good morning Philippines, magandang umaga Luzon ug maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Ako ang inyong ubos nga alagad sa balita, Tina Gallego. Weather forecast. Ang amihan nagdala og bugnaw nga panahon sa pipila ka rehiyon sa Pilipinas pinaagi sa Shoreline. Mga bahin sa Pilipinas makasinati og mas lamig nga temperatura sa Martes tungod sa duha ka mga sistema sa panahon. Ang shoreline sa Mindanao ug amihan sa Luzon ug Visayas, ang amihan nagdala og madag-umon nga langit uban sa hinay nga pag-ulan sa pipila ka mga rehiyon. Samtang ang Metro Manila, ang uban nga bahin sa Luzon ug ang Visayas adunay bahin nga madag-umong hangtod sa madag-umon nga langit uban sa hinay nga pag-ulan tungod sa amihan. Ang shoreline sa norte ug sidlakang bahin sa Mindanao magdala og madag-umon nga langit uban nga mga patak-patak nga pag-ulan ug pagkiblap sa kilat nga magdala og katalagman sa pagbaha o paglandslide. Ang ubang bahin sa Mindanao makasinati og bahin nga madag-umon hantod sa madag-umon nga langit uban sa hinay nga pag-ulan o pagkiblab sa kilat sumala sa babala sa pag-asa. Local news. Ang mga kabalaka sa Oro Multisectoral nga grupo gituki sa Productivity Forum. Ang Cagayan de Oro Confederation nga nagrepresenta sa lain-laing sektor gipahigayon kamakailan sa usa ka Productivity Forum sa City Hall Bridge. Si Sheila Lumbatan, Chief of Staff sa City Mayor's Office, midayig sa kahalagsan niini isip usa ka plataporma alang sa pagsulbad sa mga hinungdanong isyu. Aktibong nakig-apil ang LGU CDO panel nag-ambit sa konstruktibong mga panag-uban aron pagsulbad ang mga hagit nga gikaatubang sa lain-laing sektor. Gi-highlight sa forum ang pagtinabangay sa komunikasyon tali sa lokal nga kagamhanan ug ang mga komunidad sa Cagayan de Oro nga nagpalig-on sa katibangang transparensiya ug kapabilidad.
Clarex nagpakita og dagaang nga interes sa Chacha Drive. Ang mayor sa Cagayan de Oro nga si Rolando Clarex Uy nagpahayag sa iyang suporta alang sa charter chains apan gipahinumduman nga dili kini dapat pagsundan samtang naapay gihapoy mga hinungdanong gipasikat sa pandemya sa COVID-19. Usa ka press briefing gisulti ni Mayor Uy nga ang bisan unsang lakang aron nga bag-ohon ang 1987 Constitution gikinahanglan nga magtan-aw sa sentimento sa katawhan. Sa pagunahuna sa mga pagpaningkamot sa kadtong unan niyang panahon, ingon nga kongresista. Gitandog niya ang kalisod sa pag-abot sa mga kinahanglanon nga pagbag-o sa konstitusyon. Sa gipangutana bayan sa usa ka lokal nga kampanya sa pagbago sa charter, miingon si Uy nga wala siya gi-approach o gidiskusyonan kini sa bisan unsang kaalyadong posisyon sa barangay. Gitandog usab niya ang bisan unsang paningkamot kinahanglan nga matan-aw sa posisyon sa katawhan ug sa kulturang kinauyukan sa mga Pilipino. Gitangtang sa CDP si Judith og Esparcia gikan sa pagkamembro ni ini. Ang mga konsehal sa dakbayan nga mga membro sa Centrist Democratic Party o CDP ubos sa liderato ni Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez gipatukod gikan sa partido. Matud pa ni Vice Mayor Jocelyn Bibot Rodriguez ang city councilors nga sila James Judith o Malvern Birne Esparcia dili nabahin sa CDP human midiskwalipikar tungod sa nakita nga kawalay kahiusahan o pagpa-prioridad sa personal nga mga interes. Sumala kang Vice Mayor Rodriguez, repartido nga gitudlo ni Mayor Uy ang mga konsihal nga pangayuan o pasaylo sa una nga mga magbuhat og bisan unsang lakang apan wala sila muuban ni ini. Gipahayag ni Vice Mayor ang kahalagsan sa pagkamatinumanon og mga prinsipyo o gikritisar ang mga konsehal sa ilang mga buhat. Si Judith og Esparcia nga wala sa milabay nga mga sesyon sa City Council nagpahiwatig sa ilang plano nga moalyansa ni Mayor Uy sa usa ka panagsulti. Nga magmugna sa ilang mga gipangayo gihatag sa usa sa mga kahigayunan sa ilang gipas-an isip minority councilors. Taliwala sa negosasyon ni CDP Chief of Staff Regine Rodriguez, gitambagan sa duha ka konsehal ang ilang politikahong utang sa pamilya Rodriguez. Ug sa among pagsuroy-suroy dito sa Capitol, may tungod sa Cuyamis Festival, among nakita nga adunay kanang nagahimo og crochet sa nagkadaiya-iyang mga bulak, ikot sa buhok, ug mga gamit sa mga babae. Ato kining pagasaksihan. Hello everyone! Kanang aming bot sa Crochet M&H namo, then naami karon sa Cuyamis Festival. This is the first day of display sa booth namo. Kani nga business actually founded ni sa akong grade 11 nga student. I have two children, all girls. Then ang founder gid aning katugid akong grade 11, siya gyud nag-start during pandemic. Then mag 2 years na mi ani nga business. Okay, ang among of course ang among mga bouquets. Then this is the kuan mo, ang pinaka cheapest namo nga sellable ang 190. Namo nga single. Then mga keychain. Then naay gapa-customize sa amo through online. Then depende sa flowers. Then naapod mi physical store sa Divisoria, sa Xavier at bang sa alikod sa Pendi. Naami currently naagid mi nagpuyo sa Luyong Bonbon Upol sa Miss Oriental. Nami sa Zone 2. Naami Facebook page sa IG o sa Facebook po.
Kung among baligyan namo is more on smartphones or laptop. Apoy pod mga gaming laptop or mga monitor, printer, speaker o mga dayon. Etc. mga tablets dayon. Ang brand ng mga baligya is kasagara gid mga gid siya, mga kani iPhone o kani mga iPhone or sa og mga Android dayon si Xiaomi, Poco, iPhone na kani siya si iPhone 11 mura gid ang the cheapest na kani siya. May halinon nila sa mga pangmasa gid sa mga na to, mga kababayan na to is iPhone 11. Yung price is 28,400 ni siya. So barato rin siya lower than SRP, 128 gig yung storage ko dani. 4 gig RAM ni siya. So sa mga 4 gig ni halos sa mga iPhone kusog-kusog na pud ni siya. Kani sa halin-halinon gid siya dili siya ingon nga only one brand lang ang pinahalinon siguro kaning gyud kani si Infinix, Tecno, kani silang duha may mga top mo ni mga top na to kaning duha si Infinix ug si Tecno. Then for sa dayon for more on camera si Realme, si Xiaomi. Then sa pinaka-top nato sa sa for overall gaming kani si Poco. Nang sa mga overall gaming gid sila. Atong available na to is naatay HP, Asus o Lenovo mo mga tulungan ni abot sa mga brand namo sa laptop. Dili tanan nga medyo siya. Ang gid kasagara sa mga gid ang nila is Acer or Lenovo. So si Lenovo is more gid siya ang gid kanang high spec gid siya nga lower price gid siya. Pero ang kasagara gid sa mga more on quality pud sa magipangita pud sa mga pang college or is Acer. Si Acer gid ang well known gid na siya nga brand gid si Acer. Affordable pud si Acer pud. Si Bimbo nga barbak natay kung sa specs nato siya natay specs nga sa Intel natay Core i3, Core i5 nya. Kung sa AMD pod natay Athlon natay 18 gyapon pinakaubos. Sunod Athlon ay day ng Ryzen 3 mo siya Ryzen 3, Ryzen 5, Ryzen 7 nasad sa Intel nasad tay i7 natay kining board ring nga available Gigabyte o BioStar natay MSI, ASRock. Sa atong graphics card napunta kining 4070 Ti, 4070 Ti o 4060 Ti. Ang price ani sir 61,000 ang 4070 Ti. 4060 Ti nasa 31,000 plus. Ang Galax nasa 13,000 ang katong iyang 1660. 8 gig na siya, 6 gig siya sir. Natay dire mga RAM available daghan, Panther ang available o RAM stock. Kung mag-apply si client og home credit, need na mo is one valid ID lang sir. Example, kung new client siya is one valid ID tapos 30% down payment. Kung reloaner ka sir, pwede ra pud na mo i-check imong account basi na siya low down payment kasi pwede ra siya 200 ini yang item yang kaon sir. Like siya na ang bahala kung sa kaon yung item basta low down payment lang gid siya. New client is 30% down payment sir. Pero nami bago nga karon system generated na mi sir ha. Sir, ang bago nga system if ever kung new client si customer need niya og source of income, mag-base yung credit sa yung source of income mo yung application nga ginhatag sa amo. Kaya mag-approve man na sir, main Manila ang mag-approve na sir. Then sa kung depende ni client ang pipilahon niya ka months bayaran sir. Napod kay terms nga 6 months, 9 months, 12 months, 15 months at 18 months. If ever makabayad si customer sa iyang first payment, butang na to 6 months yung term nga ginahatag, pwede ra niya i-advance og bayad, pwede siya manawag sa customer service para
4 months or 3 months na po siya low down payment, sir. Automatic kasi ang ano siya, sir, kaning good payer. Tawagan niya, first is tawagan niya si customer service, sir, na inform siya nga iyang i-prepaid o bayad. Kung relevant na mo, sir, is i-check ang account ni sir or ni ma'am, automatic na siya low down payment. Ang iyang i-down service and bundle yung paon. Pwede rin po furniture, appliance, cellphone, gadgets, laptops, cosmetics, school supply, cellphones, mga sir, headset, pwede po bundle, mga laptop, mga speaker, printer, monitor, keyboard. Kung wala kay cash, sir, pwede rin po utang. Need lang na mo ID lang yun, 30% down payment, ma'am, sir. Pakitaan lang si Home Credit. National News. Ang DOH ni pasidaan batok sa 4-glutathione ug stem cells treatments gikan sa walay lisensya sa mga klinika. The Department of Health o DOH nagpagawas og pagpamatngon ni Martes nga nag-awhag sa publiko nga dili magkuha og intravenous o IV glutathione ug stem cells treatment gikan sa mga wala o dili lisensyadong klinika. Kini nga pagtanyag mao ang sunod-sunod sa gipahibalo sa kamatayon sa Quezon City nga gikaangkon nga may kalabutan sa mga komplikasyon gikan sa usa ka proseso sa stem cell. Gi-emphasize ni Health Secretary Teodoro Herbosa nga mga produktong sama sa intravenous glutathione nagkulang og approval gikan sa Food and Drug Administration or FDA ug ilang dili otorisadong paggamit giluwas nga illegal. Samtang ang stem cell therapy gipraktisar sa Pilipinas, gipadako sa DOH ang importansya sa pagtan-aw sa lisensya sa mga klinika pinaagi sa ilang website aron pag-ensure sa kaluwasan. Gipadayag ni Herbosa nga ang tinuod nga stem cell clinics adunay kalabutan sa mas dako nga mga ospital tungod sa komplikado nga mga kinahanglan sa laboratorio sa mga prosedura. Ato sa state visit ni Marcos Jr., ang Pilipinas gikatakdang mo finalize sa usa ka rice deal uban sa Vietnam matod sa hepe sa DA. Sa katapusan sa Enero, anaa sa pagtimaan nga formal nga pagperma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ug usa ka rice deal uban sa Vietnam. Sumala sa gianunsyo ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Martes, ang presidente misugo nga ang mga opisyal nga mohimo og Memorandum of Agreement sa usa ka ASEAN nga meeting sa Japan. Niingon si Chu Laurel nga ang draft nga gipatuman halos kompleto na. Nagtino og dalayon nga supply sa bugas bisan sa kalisod nga kahimtang sama sa kalamidad. Ang nasabutan sa kooperasyon nga nag-ugmad ato sa usa ka meeting tali ni Marcos Jr. o Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh sa Asian Summit sa Indonesia niining miaging tuig. International news. Usa ka New Zealand member
parliament og miluwat taliwala sa mga aligasyon sa pagpangawat sa tindahan. Wellington, New Zealand, si Gulris Garaman ang unang refugee nga nahimong miyembro sa parlamento sa New Zealand ug usa ka miyembro sa sentro nga wala Green Party. Miresign si Martes human ang mga aligasyon sa shoplifting nga may kalabutan sa personal nga kalisod ug trauma. Ang pulis nag-imbestigar sa tulo ka mga aligasyon sa pagpanagaw gikan sa butik sa tindahan sa mga panapton. Kiaghat ni og Garaman usa ka kanhi sa human rights lawyer nga siya nahulog sa kahigayunan nga dili katugma sa mga politikal sa kalatas og pasundayag nga ang kahimtang sa trabaho nakapahamtang sa iya sa gawas sa karakter. Ang mga akusasyon gilayon naglangkob sa mga nahitabo sa katapusan sa 2023 sa mga tindahan sa mga nindot nga mga panapton sa Auckland ug Wellington. Sa entertainment, gipadayag ni Donnie ug Belle ang ilang dungog sa pag-star sa Closer You and I music video. Alang sa pagsugod nga powerhouse duo ni Donnie Pangilinan ug Belle Mariano ang pag-star sa music video alang sa taas nga kantang Closer You and I, usa ka dakong kahimtang ang pag-interpret sa kantang gihimo og maayo sa naglantaw nga OPM artist nga si Adi ug ang music video nga gidirect ni Tonet Hadawne gipasikat ni atong Sabado sa usa ka mall sa Quezon City. Si Mariano nagpahayag sa iyang nostalgic nga connection sa kanta nga nag-ingon sa akong pagdako. Kanunay ko nga gikasinati ang kining kanta. Mao kini ang naghatag kanimo og gibug-aton nga romantikong kahimtang ug ang pag-apil sa usa ka music video nga gidirect ni Direk Tonet og gisayaw ni Adi sa katinuod nga dungog. Si Pangilinan miingon og parihas ang sentimiento pagpasabot sa kahamugaway bahin sa mga elemento sa pag-acting sa video. Ang duha usab mipahayag sa detalye bahin sa ilang sunod nga mga proyekto. Gitapos sa concert ni Mark Tuan ang tingi nga kasinatian para sa GOT7 sa Pilipinas. Ang puzzle karon kumpleto na. Ang singer-songwriter nga si Mark Tuan nagmalampuson nga magbuhat sa Manila leg sa iyang The Other Side or Asian Tour ni atong Domingo nga nagmarka sa katapusang performance sa usa ka miyembro sa GOT7 ingon sa usa ka solo nga artist sa Pilipinas. Kini mao ang nagtapos sa series sa solo nga mga aktibidades sa nasod na nailhan sa mga Pilipino nga agesi isip tingi o per piece nga mga performance sa GOT7. Sa pagpangayo o pagpasaylo sa kahigayunan, ipasalamatan ni Mark ang iyang mga Pilipino nga mga fans sa SM North EDSA sa pagpangayo o pasaylo sa kahigayunan. Gipasalamatan ni Mark ang iyang mga Pilipino nga mga fans sa SM North EDSA sa Skydome. Humaniya mibiya sa JYP Entertainment sa tuig 2021 matag miyembro misunod sa mga individual nga mga proyekto. Si Young Jae o Bam Bam Jackson o Yogyong may mga lain-laing solo nga mga kalihukan. Sports. Sa MMA, si Denise Sambuanga gikatakdang makigsangka alang sa autumnweight title batok sa Stam Fairtex. Si Denise Sambuanga ang number 2 nga autumnweight MMA contender anaa sa pagkumbati alang sa one women autumnweight MMA world title batok sa iyang amiga nga si Stam Fairtex sa 1-166. Qatar ni adtong March 1, si Sambuanga taas kayo ang ranking sukad sa 2019 nagtan-aw niini nga usa ka gilauman nga gihatag gikan sa Dios. Bisan sa mga sayop sa una, lakip na ang nadiskubre nga higayon tungod sa pagbuntis ni Angela Lee
ug ang mga kadaugan ni Hang Xiuhi. Si Zamboanga miubos og niresulta og kadaugan batok ni Lin Hiken og Julie Mizabarba nga nagpalig-on sa iyang lugar sa division. Kini nga higayon sa titulo usa ka bahin sa ikaupat nga World Championship match sa Qatar card uban sa pag-rematch kay Joshua the Passion pasiyo batok kang Jared the Monkey God Brooks, ang one strawweight MMA world champion ug uban ang kalingawan nga mga kalaban. Ang Euratics andam nga moapil sa maabot WPBA 3x3 nga kompetisyon. Ang Euratics Dream anana sa kasamtangang alang sa pagbalik sa PBA Women 3x3 sa sunod semana human sa usa ka tagumpay nga pagkatap sa podium sa Jumpshot 3x3 International Tournament sa Singapore. Gibanaag sa numero 5 nga ranggo sa babae nga 3x3 player sa nasod, si Kay Pingol, nga determinado ang team nga ipakita ang ilang domination sa lokal nga scene. Ang roster usab naglakip kaniya si Sam Harada, Unique Chan, Shanda Anis, si Celia Hunsay ug April Siat. Si Pichi Medina, ang tag-iyas Euratics team, nagpahayag og kahamugaway nga makigbahin sa pagbalik sa basketball sa PBA Women's 3x3 sa Pilipinas. International feature. Pula itom o purpura ang nangibabaw sa talan-awon sa uso sa Emmys. Sa Los Angeles, ang red carpet nga Emmys nagpamatuod sa mga pinakadaghang bituon sa telebisyon sa makalilisang sa mga sinina nga nag-reflect sa mga kahitasan sa mga nahitabo sa mga award show sa Hollywood. Si Sarah Snook, usa ka bituin sa Succession ug nomini sa Best Drama Actress, nagsinina sa usa ka pula nga Vivienne Westwood ball gown. Samtang si Janelle James ug Camila Moron usab nagsuot og pula nga mga sinina. Ang itom napatunayang usa ka walay katapusang pilian diin si Ayo Edebiri nidaog sa usa ka makina nga itom nga leather nga Louis Vuitton gown. Gihatagan og color ang pagsulob ni Jennifer Coolidge ug Tyler James Williams sa itom nga mga sinina. Ang purple mibuto isip usa ka regal nga paborito nga nakita sa Versace corset gown ni Rachel Brosnahan ug si Dyer Burgundy velvet column gown ni Elizabeth Debicki nga nagpahiluna sa hilig sa Hollywood alang sa makusog nga moda. Trivia. Usay hinungdan sa pagkiblap sa mga bituon. Nahibaw ka ba nga ang mga bituon dili gayod nagapalangit? Ang makit-an nga pagpalangit sa mga bituon gikan sa panglangtaw sa kahitasan sa yuta nahitabo tungod sa atmosphere sa yuta. Sa pag-enter sa starlight sa atmosfera, nag-uban kini sa hangin, kauswagan sa temperatura ug kahumot sa kadaghanan nga naghimo sa epekto sa pagpalangit. Ang maong panghitabo giilustrar pinaagi sa refraction sa kanasag diin ang pagluag-luag sa mga sinag sama sa paglakaw gikan sa usa ka medium ngadto sa laing medium nagyatak sa mga sinag. Sa diha nga ang kasanag mosulod gikan sa usa ka luyo sa medium ngadto sa usa makapadaghan nga medium kini maluag ngadto sa normal. Ug adunay usab kaso nga mao ang kabaliktaran. Kini nga pagluag-luag nasud-ang sa pag-usab sa kadasig sa kasanag sa laing-laing medium usa ka prinsipyo masaksihan sa laing-laing sitwasyon. Samo sa dihang kasanag mulusot pinaagi sa usa ka premise, glass tub o tubig. Ug mao kato atong nakuha nga mga impormasyon gikan diri ug sa gawas sa nasod. Padayon sa pagpaminaw, paglantaw, please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rob on YouTube channel.
ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa Pinoy Rad News Channel Cagayan de Oro. Ako nagahangyo usapa nga mag-support ug subscribe and turn on notification for more updates and info. Subli, daghang salamat ug dalaygon ang Dios. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.